Mayong buntag diha mga kaigsunan, mga bagong binuhat sa Ginoo. So kitang tanan gyud niini nga panahona naka-experience ta og grabe nga bagyos pagsulay no. Labi na sa mga kining dapit gid nga grabing apektuhan. So unsa man ato makatunan igsuon ini nga mga panghitabo. Unang-una, literally nga kining ang problema sa kinabuhi expected na gina siyang moabot sama aning bagyo. Ang Bible pa lang daan nagsulti ni mga linog, expect nga ni mga linog, na mga bagyo nga maabot sa kinabuhi, mga pagsulay, mga balatian. Mo na nga kanang mahimutang may nandamon sa kanunay kay moabot gid ang mga butanga, mga igsuon. Dayon ato lang nga mangandam ta sa posibleng mahitabo, maminaw tas balita, mo likay tas aharap itang moadto or makalikay sa mga grabe pang mga mahitabo sa kinabuhi. Labi na panahon sa bagyo no. Nya kining kaduha mahimutang manginandamon pod sa atong espirituwal nga bahin. Kay o ta kahibaw og maapil tas kamatayon. Di man ta mingon nga nanununglo ta, pero mao gid ang mahitabo igsuon. Ang Bible nagsulti nga ang kamatayon dili gid siya mahibal-an. Dili lang sa bagyo man gid ta makabaton og mawad-an ta kinabuhi, kundi lain-lain tag pamaagi igsuon nga waon tas Ginoo. Ang importante lang sa atong espirituwal nga bahin andam ta nga atong kalag kining mahiluna gyud dito sa kiliran sa Ginoo. Sa unsang pamaagi dawaton nato sa Kristo nga atong ginugmon luluwas nganuman eto pagkamatarong igsuon trapo lang atubangan si Ginoo, dili enough ni atong pagkamatarong aron kitang tanan makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kaya pagkamatarong atong madawat aron kita maangayan nga makasulod sa langit mao atong dawaton si Kristo nga atong Ginoo ug personal nga manluluwas. Mayon kag Ginoo siya nay hari, siya nay magbuot sa atong kinabuhi ug manluluwas bot pasabot tuuhan nato nga siya ra makaluwas sa atong kinabuhi gikan sa pagpakasala sa impierno igsoon. Wala laing tao imong tuuhan, dili imong binuhatan, dili ang simbahan, kundi dili si Jesus lamang. Ingon ang John 14:6, Jesus is the way, the truth, and the life. No one can comes to the Father except through me. Wa di laing pamaagi igsuon kunili sa pagtuo lang nato ni Jesus. Ikaduha, so atong makatunan igsuon ini mga pangitabuha, um, wala man ta kayo kasi nati grabing kusog nga bagyo. Pero kay bawo kung atay mga bagyo sa kinabuhi kining figuratively kanang simbolo lang ba, example, ang imong utang, ang imong bayron nun sa bill sa ospital or sa kuryente sa tubig or kining imo ang pagsulay sa imong pamilya, wala na may igong kwarta, nagkaguliyang ang pamilya, nagabuwag ang manak asawa or kagubot ang mga anak. So usap po na igsuon sa pwedeng makit-an nato nga murag bagyo ba nga kining maratol ka, murag kag di ka mahiluna. Pero ang Bible nagsulti igsuon nga sa time nga ang mga disipulo nahadlok sila kay I mean sa time nga kilansang si Jesus sa mga disipulo ni Jesus ning sulod sa usa ka dapit unya gitrangkahan nila ang ilang mga pultahan nya nga naman tungod kay nahadlok sila sa mao nga mga taga Roma, mga Roman soldier kay basig sila pod patyon o gilansang sa cross. Nya sa kalit igsoon sa after 3 days sa dang gilubong si Jesus ingon ang Bible ming tungha siya sa ilaang taliwala. Nya 2 times mingon siya nga mainyo ang kalinaw. Dayon mingon pagit siya nga gihuypan niya sila og ingon sa dawata ang balaang espiritu. Nganuman, nganong ning sulti man si Jesus nga mainyo ang kalinaw nganuman sulod silang mga kasing-kasing igsoon tungod sa panghitabo. Nahadlok sila og gubot kay ang ilang kinabuhi og ilang kasing-kasing. Hinaw kitang tanan gyud nakasinati aning mga problema kining hadlok kayo ka matubang sa mga tao, kining daghan kay kalukan sa kinabuhi na wala ka kibaon sa imong buhaton apan sultian ka nako nga sa mga pulong si Ginoo mga igsuon ay mga panahon kung wala nakakibaon sa imong buhaton gubot na kayo ka malimtan nimo ang Dios. Siya mismo magpahinumdom sa atoa nga naa siya ang maghatag kalinaw sa atong kinabuhi.
Hibaw ko igsoon mura og imposible unya murag di ka motuo. Resultian ka nako ingon ang Bible sa 1 Peter 5:7, cast all your anxiety into him because he cares for you. Yung pang Philippians mga igsoon nga ayaw kabalaka ang tanang mga butang kunili sa bisan unsang kanang problema sa kinabuhi itugyan si Ginoo pinagis pagampo kay mahatag sa kalinaw sa ato mga igsoon. Uban ang pagpasalamat nga naman kay bawat ang tubagon sa Ginoo nga atong pagpasalamat or pwede nga naay pamaagi si Lord aron tubag kanang aron nga sulbaron niya ang atong mga problema. So man ang igsoon nakas kagubot karon og kakibaon sa imong buhaton murag bagyo igsuon nga nagubot kayo ka. Basa sa mga pulong ug ampo sa Ginoo. No nga di pa masulbad dito ang problema but naay kalinaw ang ihatag ang Dios. Mga perspective o pangunahon sa nato pagsulbad ang atong problema. Ayaw kahadlok ug ayaw kabalaka igsuon kay naay mga pamaagi ang Dios aron masulbad ang atong problema. Tutok sa Ginoo ug ayaw tan-aw sa unsay nasinati mo karon. Kay dako ang atong Dios ug kaya niyang pahilumon ang mga problema sa kinabuhi pero usahay dili niya pauli pahilumon ang atong bagyos kinabuhi nganuman naa siya maguban kanato og for sure kung maguban siya nato igsuon magmadaugon ug mamalampuson ta sa bisag unsang problema nga atong nasinati karon. Amen. So I hope nga nakatabang ko sa imo. Ayaw kalimot nga ampo sa Ginoo sa kanunay siya mga tag-usog nato og basa sa mga pulong kay ang pulong may kinabuhi nato mga tagkalinaw sa ato. God bless sa matag usa.